Ombudsman insistir na nanginahanglan gyud og permit gikan sa DSWD ag dakre sa Sugbo alang sa ilang piso-piso campaign pagtukod sa Bagong City Hospital. Gipugos pag-abli ang barangay hall sa Camagayan human gikandado sa karaan nga kapitan. Barangay official ng Himakak nga responsable sa pagdala sa mga bata sulod sa usa ka motel sa Mandaue. Consented abduction posibleng sumbong nga iyang atubangon. Way klaro kung mahatag ba sa dakbayan sa Sugbo ang financial assistance sa mga senior citizens karong buwana. Mga saksi imbitaron sa kabumberohan sa posibleng tinuyo na pagsunog sa mga balay sa Kagudoy Dakbayan sa Lapu-Lapu. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan ug soban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, nadawat na sa Deputy Regional Director of Administration sa Bureau of Jail Management and Penology ang kopya sa report nga gisumeter sa warden sa Talisay City Jail nga gingong gi-hostage sa usa ka binilanggong German National Sud sa iyang buwatan kaghapon sa hapon. Giklaro sa Regional Office sa BJMP nga way nahitabong pagpang-hostage kagahapon sukuhi sa mga mikatap nga taho. Sugin limi, Jinky Bargio. Duha ka mga investigador gikan sa Regional Office sa Bureau of Jail Management and Penology ang gipada sa Talisay City Jail aron mo'y mususi sa tinuod nga hitabo kagahapon. Giklaro ni Jail Superintendent Efren Nimenyo nga igo rang misuway sa pag-hostage ang binilanggong German national nga si Thomas Michael Ruland sukuhi sa migawas nga taho nga nang hostage kini kang Jail Warden Hill Inopia kinsa nag-inusara ni atong tungura sud sa iyang buhatan. 2011 dihang napriso si Ruland tungod sa kasong qualified human trafficking o child abuse. Kuan well ongoing no nagistorya ko no nga hinayang wala ko nilabot nga kay labot ani ana ko no ba. Buutan man ka justice system lang mo iyang gikuan nga dugay na ko no kay iyang kaso wala ma kuan. Yang dugay na ko iyang kaso nga wala gito na matagad. More may iyang istorya. Nasayran nga nakikistorya ang maong langyaw kang Inopia human kini mihangyo nga magpatambal sa nagsakit niini nga ngipon uban ang nurse sa maong prisuhan apan giingong mihangyo ang piniriso nga silang duha ra magistorya sa warden hinungdan nga migawas ang ilang jail nurse. Nagawa siya laing letter. Mo na dito nakasuwat ang iyang mga demand. Mo na sa iyang demand nginanglan kuno siya sa armas, nginanglan siya putas. Sato, ako kabalo sa iya, unsay procedure nga moaton. Nunot sa hitabo giklaro ni Nimenyo nga SOP sa matag binilanggo nga dunay security escort bisan asa kini musud paglikay sa posibilidad nga pag-atake sama sa nitabo kagahapon. Actually, SOP man gina siya no. Even before ako warden man sago. Hindi man ko makikistorya og inmate og walay kuan, wala na siya security at least usa. Naman gid na. Kay hindi man gid mo mawa ang possibility good. Warden gud ka. Ang tendency ana risky jud na on your part. Official gud ka. Awhag karon sa BJMP official ngadto sa mga jail guards nga di gyud mo kumpiyansa sa mga inmates. Jinky Bargio, News 5. Nagpadayon karon ang manhunt operation sa usa ka bag-ong konsyal sa barangay sa Mandaue nga si Konsyal J.R. Yusores ug ang kauban ini human gireklamo og consented abduction sa 5 ka tinun-an sa high school. Ryan Soroti, Suginlimi. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong gida sa usa ka motel ni atong Martes sa gabi ang 5 ka bata ng biktima og gipainom og ilim ng makahubog. Una ni ini, giimbiter lang og kaon ang maong mga batanon human sila mga solicitation sa konsehal alang sa ilang costume sa sayaw. Nahibong ang mga bata nga inay niya sa kananan, gidahin noon sila sa usa ka motel sa North Reclamation Area o didto gipanggako sila sa mga suspect. Tungod sa kahadlok, nisud ang upat ka mga babae sa pansayan ug nanira sa pultahan.
Nakabantay kanila ang mga staff sa maong motel ug mao nay nitawag sa kapulisan hangtod nga girescue sa Women's and Children's Protection Desk sa Mandaue City Police uban sa ginikanan sa usa sa mga biktima. Misibat ang mga suspetyahan ng lakang mga bata sud sa pansayan. Gidala ang mga batanon sa pink room sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron ipasusi sa doktor kagahapon. Wala jud mingon nga nin up among follow up nagkadawat lang yung information nga ang suspect kani si ang suspect tuaron sa southern part of Cebu. Nahidami sa news file sa telepono ang gitumbok nga usa sa mga suspect na si Konsehal J.R. Yusores apan iyang gimakak ang mga pasangil. Diklaro ni Yusores nga wa siya magtago-tago ug naatlan lang nga duna siya lakaw sa southern Cebu human sa insidente. I will tell you this. I will strongly deny all the allegations, and I will strongly say this once again. Whoever is backing them up, I will be able to prove my innocence. Ang mga bata god naabtan man gud na didto gid mismo sulod sa motel. Dili ra kay usaray biktima, lima ka bata ang mikuan aligar nga niya. Gibot yagsab sa suspect nga pamulitika ang iyang giatumang karon nga problema. Matod niya nga doon ta sila planong mopasaka og kasong administratiba batok sa kaatbang nila sa politika. There is a very strong reason for our party, for our group to believe that there is a political color going on sa kaming charges. Muna sa nga, I would once again say this, nga I'm sorry I cannot speak at length because I have been advised by my lawyer that we will just give our defense at a proper forum. Sa akong pagkuano utang yun ang mga bata. Kanang dili siya daw, naidagham kulisip niya. Gani, mayroon dahil ko doon ay patuyang kay ang kanil ba ning politika o sige ka gatag, mahut imong kwarta niyo, pahibaw buda o baka, ay patuyang ka na kay pamilya. Dili sila siya daw, bisaglasan na niyang kwarta, yatag pagyud para makatabang lang yun. Kasong consented abduction in relation to Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, Discrimination Act. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita sa taong sa ombudsman kung gigamit ba ni Konsehal J.R. Yusores ang iyang katungdanan sa pagpahimos sa mga minor de edad sud sa usa ka motel. Gitugyan una sa Visayas Ombudsman ngadto sa kapulisan ang pag-imbestigar sa kaso. King Perez, Suginlimi. Dili mohimo og investigasyon ng Office of the Ombudsman for the Visayas sa gingong pagdasaw sa kabagong barangay konsehal sa Dakbayan sa Mandaue sa 5 ka minor de edad sud sa usa ka motel. Magpaabot lang sila kun mudangop kanila mga ginikanan sa mga biktima. Mitambag sab kini nga kinahanglan ligunon daan sa kapulisan ang kaso sa dili pa mosumbong sa ilang opisina. Siguro kailangan din lang tulong diyan ng NBI o ng police, lumapit sila doon. Then, somebody na mag-prepare ng complaint. Kung mapamatud ang sad ng konsehal ug makonbikto sa pagsupak sa RA 7160 kon Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, mapahamtang ang silot nga pagkataktak ni ini sa iyang katungdanan. Apan kung mapamatudan nga gigamit ni ini ang iyang katungdanan aron sa pagpahimo sa mga batanon, mahimong ipasaka ang sumbong sa ilang buhatan. Siguro sumama yung mga bata kasi barangay official. So, mayroong gamit sa kanyang office. Pero titingnan natin kung yan ba talaga ang nangyari. Isang kaso tayo niyan na yung police nag-commit ng rape, ginamit yung kanyang baril, tapos naka-uniforme siya. So natakot yung bata. So may abuse ng kanyang office. Tanda na yan. King Perez, News 5. 5 ngadto sa 6 ka mga tao ang gitakdang ipatawag sa kabumbiruhan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kabahin sa sunog nga nahitabo sa sitio Kagudoy, Barangay Basak kagahapon. Matod sa fire investigator nga ang maong mga tao mo'y naghatag unya og katinawan sa tinuod nga hitabo kung gituyo bagid og sunog ang balay ni Gina Cuenca nga daling mikatap sa lain pang 11 ka mga panimay. Nasairan nga andam ipatubang sa tag-iya sa yuta ang iyang caretaker nga tomboy kinsa unang gidudahan nga may kalambigitan sa insidente. For the process of collecting different evidences and witnesses for the cause.
Karon nga nagkaduol na ang Pasko, matud sa kapulisan nga mugara sab ang mga mangingilad sama sa pagpakatap og fake money. Mao nga ilang pahimangno sa katawhan nga magbantay niini. Jinky Barrio, Sugin Limi. Gipanid-an karon sa kapulisan sa Investigation and Detective Management Branch ang taho nga dunay tighimo og peke nga kwarta nga nag-operate sa siyudad sa Sugbo. Base sa intelligence monitoring nga tag 50 pesos ang kasagaran nilang gipagawas karon kay sagad sa mga tindahan di na mohiling ini gawas kung dagkong kantidad. Public money, bisag dili December. Lagi na. Karon, mag-expect kita nga mo daghan December. So daghan ang magpalusot. Sagad sa mga mabiktima ining fake money maong mga taxi drivers ug sari-sari store. Mao nga si Noy isa gani nga usa ka taxi driver di na mo kumpiyansa. Magbantay mi ma'am kami mga drivers taxi ako sa sila ingnon ako mga kauban kay daghan man mi. Kay delikado man guna ko tingon na kay makuan ta na ba kay malalim lang igon taxi driver na pilar ba mo kita. Hinuon gipaybaw sa IDMB nga mamahimo rang himon ang citizens arrest sa mga masakbang mibayad og peke nga kwarta. Public money, bisag dili December. Lagi na. Karon, mag-expect kita nga mo daghan December. So daghan ang magpalusot. Jinky Bargain, News 5.